Good morning guys. Welcome to my vlog guys. Silipon ako na itong mga garden gagamatoy sa taas guys. Ay tanaw na to, nanabo kay bunga pud ni. Mga flowers. Hamiyoy kay hamiyoy. Daga. Chulager. Daga. May nagbunga kong kamatis. Mga kamatis kagagumatoy. Amazing! Dako na akong kuan guys. Kung makita ninyo, dako na kuan. Watermelon, no? Dara o, watermelon. Good morning guys all. Good morning. Yung mga okers, oh. Yung mga okers. Takot. Piyuhaan na po akong garden eh. Siguro kayong kayo karon manglabas ako para siguro kaya ito tayong maswasan itong bedsheet. Was ata sa atong bed.
to, wala man. Apel na ko sabto sabra doy. Apel na ko sabto sab. Sabto saba. Kuan ba kanang apel ko sa grupo ba nen. Kung channel ilang tan-aw what hour. Tan-aw ko na ko sa tanan. Tinanaway para sa kuan ba hulog para ra paluwagan. Sana paluwagan. Kaya nag-style. No mao gid taas gani, dira gid taas ang kuan. Dira gid taas ang subscriber no. Ay, kung daw, hindi ko naman ang isa naman ito, kanang hindi po maragkat, sinabangay. Kamu kung connection dito, may connection lagi ah. Wow, data. Ito mo rin ka din. Tawa ka naman pa Yan po, tayo sa taas. Ito, taas sila ha. Yan, ka nang mulay magpapagpapag. Isa yung gagwa. Kilala. Kilala. Ba? Isip ko na. Lagi ko. Oy! Siya. para kaning bedsheet bugat man yung kay ni siya. Ako lang gikuanan gibangagan nagbangagal na ako akong langgana. Hininayan ako siyang puga. Puga. Bugat man tinapol sa tirada basta bugata gyud. Gatos kilos akong bedsheet. Kapin. So gibangagan ako, di ko magmahay kay akong planggana bahalag na bangag. Pero nabuslod gud siya. Di. Sige lang kukuga, sige awas. Siguro kayo. Anto na naman na mga kahot ng tubig. Dali na po kayo sa mauga. Mo na yung mga teknik na ko. O kamot na ka sa inyo ha. Basta sa kuha mo na akong teknik. Kanya, po na po da. Mga ito. Ang lawas. Pre. Unsa English sa pulis? Dakop. Ah!